text sa atong Bible study karon ng igsoon dito sa Romans chapter 3 verse 21 to 26. Magsugod. Trusting God's work for our redemption by Christ will be accounted for us as righteousness. Ang atong pagsalig sa Dios sa iyang gibuhat nga pagtubos kanato pinaagi sa Kristo nga atong Ginoo. Pagaisipon ala kanato nga maoy pagkamatarong so ato susihon diya sa Bible mga kaigsoon no. Kung sa pay atong matun-an tungod sa gitudlo diya sa Bible labi na sa mga pagtuludlo sab sa mga apostles ni Jesus. Roma kapitulo 3 bersikulo 21 hangtod sa 26. Sa English New King James Version ingon din na, but now the righteousness of God apart from the law is revealed, being witnessed by the law and the prophets, even the righteousness of God through faith in Jesus Christ on all who believe. For there is no difference, for all have sinned and fall short of the glory of God, being justified freely by His grace through the redemption that is in Christ Jesus, whom God set forth as a propitiation by His blood through faith to demonstrate His righteousness, because His forbearance, God had passed over the sins that were previously committed, to demonstrate at the present time His righteousness, that He might be just and the justifier of the one who has faith in Jesus. Amen. So sa Cebuano mga igsoon nga huban ni Medina, apan karon ang pagkamatarong gikan sa Dios, gika padaya gawa sa kasuguan o gika pamatud-an man gani kini sa kasuguan o sa mga propeta. Ang pagkamatarong gikan sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo alang sa tanan nga magatuo. Kay walay kalainan sa Hudiyo o sa Hintil. Sanglit nakasala man ang tanan o nakabsan sa himaya sa Dios. Sila pagamatarungon pinaagi sa iyang grasya ingon nga gasa pinasikan sa pagkatinubos tungod kang Kristo Jesus nga gitanyag sa Dios ingon nga halad pasiguli pinaagi sa iyang dugo sa maong halad nga pagkadawaton pinaagi sa pagtuo. Kini maoy pagpakita sa pagkamatarong sa Dios kay sa iyang langitnong pagkaminantuson gisayloan man lamang niya ang kasalanan nga nangahimo kaniadto. Kini mao ay pagpamatuod karong panahona nga siya matarong o nga siya magamatarong sa tawo nga may pagtuo kang Jesus. So mao na atong text mga igsoon sa atong pagtuon karon ang una nga atong basahon, atong pagatun-an diya sa kasulatan ang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga magtutuo sa mga taga-Roma mga igsoon diha sa mga bersikulo nagsugod sa 21 padulong sa 26. Kung sa ipagtulunan nato makita diha ang pagkamatarong nga gikan sa Dios gikapadayag. Apan karon ang pagkamatarong gikan sa Dios gikapadayag gawa sa kasuguan. Kining gitawag nga justification mga kaigsuonan o pagkamatarong kana itong pagpapa sa sala. Ang justification kanang nagisgot na siya o pagkamatarong nagisgot na siya kini nga context mga kaigsuonan nagisgot na siya o pagpapa sa sala. Unsaon nga ang sala mapapas ka na bang ma-erase, matabunan, mawala siya. Sa konsepto sa balaod mga kaigsuonan nganong gitawag siya nga ang pagkamatarong gikan sa Dios gikapadayag gawa sa kasuguan. Kay ang kasuguan mong ang konsepto sa pagpapa sa sala o remission of sins is mahitungod sa pagpula og dugo sa mananap. Kung atong tan-awon sa Hebreanon kapitulo 9 bersikulo 22, gisgutan ni Apostol Pablo sa hamubo lang no kay kung ato din siyang exhaustive ato siyang susihon verse by verse daghan ng mga references from Old Testament madugay mata no pero isip pag-review o natun-an naman nato ang uban ini mga kaigsuonan ato lang tan-awon balik unsay konsepto mga kaigsuonan base sa kasuguan unsay prinsipyo unsay concept nga ang sala sa tao mapapas. So
So atong i-refer dinhi sa Hebrewanon or Hebrews chapter 9 verse 22. Giingon din na sapagkat tinuod ubos sa kasubuan, hapit ang tanang butang pagahingluan og dugo. Hapit ang tanang butang pagahingluan og dugo, ubos na sa kasubuan. Unsa man nga kasubuan ang gisgutan diha? Katong kasubuan nga gihatag sa Dios pinagi kang Moises. Nga nahimong covenant sa Israel. Nahimo niyang covenant. Og matod pa atong ipadayon, og gawas sa pag-ula og dugo walay mahimong pasaylo sa mga sala. So kining justification is about remission of sins. Ang pagkamatarong nga gisgutan dinhi nga gipadayag gikan sa Dios ang pagpapas sa mga sala sa tao. Og gisgutan din na sa Roma 3:21 gawas sa kasubuan. Ang pagkamatarong gikan sa Dios gikapadayag ngadto sa mga tao gawas sa kasubuan. So dili na siya ilalom sa kasubuan nga principle or konsepto. Kay kung sa kasubuan ibase, walay sala nga paghinluan gawas kung adunay pag-ula og dugo. Unsa na nga mga pag-ula sa dugo? Pag-ula ka na sa dugo sa mga mananap, mga igsuon, no? Ang dugo sa mananap mo kana ang ula nila kaniadto. Mao na adunay pari bitaw sa mga Hudyo sa tribe ni Levi. Tungod kay ang trabaho sa mga pari, sila mo assist mo ministeryo para sa mga halad sa mga katawhan sa ilang sala. So dunay tawo nakasala, magdala siya halad, nagdala siya iyang kanding. Kung katong iyang kanding nga ihalad, halad to para sa iyang sala. Ang dugo adto mo ay ula para makasaylo iyang sala. Pero sa New Testament, ang pagkamatarong nagikan sa Dios dili na ilalom ana nga konsepto. Kundili diha na sa pagkamatarong nga dala ni Jesus Christ. Ang justification nato karon is through Jesus Christ na. Unsa man si Jesus Christ sa Juan 1:29 ug Juan 1:36, giingon din na nga, behold the Lamb of God who takes away the sins of the world. Kana sa inyong mga Bible. Ug tan-awa diha kung sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus nga nagpainom kaniya og siya miingon, tan-awa mao kana ang kordero sa Dios nga magawagtang sa sala sa kalibutan. Ang kordero sa Dios nga magawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kinsa man? Si Jesus Christ. So, mo na nga gisgutan din nga pagkamataro nga gikan sa Dios gikapadayag gawa sa kasubuan o kini gipanghimatud-an sa mga propeta sa kasubuan o sa mga propeta. So ang writings di ay about sa kasubuan sa law of Moses o kining sa mga prophets about sa justification, pag-remit, pagtangtang sa sala about the Lord Jesus Christ. Pero gipadayag na sa una wala pa na may bali sa mga tao nga mahitungod di ay kang Jesus Christ na. Karon nato nang hibal-an ug busa mag-anhin ni Jesus Christ mga kaigsuonan aron mahatag ang pagkamatarong, aron mahatag ang pasaylo sa mga sala, dili lang para sa mga Hudyo kundi para sa mga tao. Mabasa nato ang saysay o explanation na ana ni Apostol Pablo sa verse 23 sa Hebrews chapter 9. Verse 23 Hebrews chapter 9 padulong sa 28. I-explain ni Apostol Pablo kung sa kining offering, kung sa kining kalainan sa pagkamatarong nga pinasikat sa kasubuan o kining pagkamatarong nga gikan na sa Dios. Akong basahon maigsuon na sa ingon ni ana kinahanglan nga ang mga hulad sa mga langit ng butang pagahinluon ining mga butanga. Apan ang maong mga langit ng butang pagahinluon sa labi pa ka maayong mga halad inihaw kay niini. So dunay mas labaw pa ni ana, mas labaw nga halad inihaw kaysa adtong mga mananap. Ato ipadayon. Kay si Kristo misulod dili ngadto sa usa ka balaang dapit nga hinimog mga kamot nga hulad lamang sa tinuod kundi ngadto sa langit gayud. Kung ang pare nga mohalad sa mananap mosulod siya sa templo nga hinimo sa kamot sa tao building, si Kristo pag anhin niya nihalad siya sa halad inihaw nga para sa pagtangtang sa atong mga sala. Asa siya misulod? Sa langit. Sa langit na gyud siya mipaingon. Kadiin ato ang presensya sa ato langit ng Amahan. Mato pa diha kay si Kristo misulod dili ngadto sa usa ka balaang dapit nga hinimog mga gamot nga hulad lamang sa tinuod. Picture lang sa tinuod. Kundi ngadto sa langit gayud dito gid siya misulod
sa pagpangatubang karon alang kanato sa atubangan sa Dios. So ang pare kaniadto mosulod sa pinakabalaan nga dapit sa templo para mangatubang sa presensya sa Dios o mga muyo para sa katawhan nga pasaylo ang ilang masala dala tong halal sa halal nga dugo sa mananap. Pero si Jesus Christ ihalad niya iyang kaugalingong lawas. Saka siya sa langit tapos sa iyang paghalad. Kung nagpabilin siya dito aron matod pa dinhi magapangatubang alang kanato sa atubangan sa Dios. Dili usab aron sa pagsubli-subli sa iyang halad, sa iyang kaugalingon, maingon sa tinuig nga pagsulod sa mga labawong pare o saserdote ngadto sa balaang dapit, dinala ang dugo nga dili iyang kaugalingon. Kay kon mao pa kinahanglan unta nga magsubli-subli siya sa pag-antos sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Apan ingon sa karon sa makausara og sa wala nay pagsubli-subli siya mitungha sa katapusan kapanahonan aron sa pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad niya sa pagpakamatay sa iyang kaugalingon. Og maingon nga ang tao ginabutan nga mamatay sa makausara og tapos niya na mao ang hukom mao man usab si Kristo tapos makahalad sa makausa aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao motungha sa ikaduha dili labot sa sala kun dili sa pagluwas sinuon kanila nga matinguhaon gayon nga nagapaabot kaniya. Verse 27. Mamatay mo kun ang tao makausa niya tapos ana ang hukom mao na Jesus Christ gihalad sa niya iyang kaugalingon kausa alang sa tanan aron ang tao makabato na og kordero para sa tanan. Amen. Bisan pa kita mga hintil ka magkuha tag karnero ihalad nato nya di ra ba karnero ang ipanghalad diri sa ato kay manok sa mga native manok nga puti baboy na samot nga baboy kay dili gusto sa Ginoo. Di ba? Baboy ang ihalad. Oh. Kay hintil mo gud ta, ta kabalo sa sugod sa Ginoo. Matay labot siya balaod. Nga bisan pag maghalad-halad tag ato, wala tay labot dito sa Israel. Pero ang Dios naghimo siya kordero nga iya para sa tanan. Para sa tibuok kalibutan. Busa mo ni siya nga ang pagkamatarong gikan sa Dios gipadayag ngadto sa mga tao. Kini nga pagkamatarong gawa sa kasuguan. So mao kana ang isa sa meaning kung makasugat kita sa bersikulo nga sa kasuguan matud pa diha nga walay tao nga pagkamatarungon pinasikan sa buhat sa pagbantay sa kasuguan. There is no man that shall be justified by the works of the law. Ang kahulugan day anak, mga igsoon, mo kadto nga dili kita makadawat sa pagkamatarong pinaagi sa buhat sa pagbantay sa kasuguan nga maghalad kita sa mga mananap ngayon himo natong kordero. Ang pagkamatarong di ay ang justification, ang pagpapa sa atong sala maangko nato pinaagi sa halad nga gibuhat ni Ginoong Hesus. Pero ang Israel hangtod karon gusto pagigyapon silang magtukod og templo. Kay aron ma-revive nila, mabalik nila ang ilang gibuhaton sa paghalad sa mga mananap. Kay nagtuo pagigyapon sila na ang kapasayloan sa ilang mga sala pinasikat sa paghalad sa mga dugo sa mananap nga tuwa didto ilang natun-an sa panahon ni Moises. Kay wala pa nila dawata ang Kristo. Pero matod pa din ni makaigsunan sa atong gibasa, balikan nato ang Roma Kapitulo 3. Ingon dinhi, Roma 3:22. Palihog ko sa inyong mga Bible, sundan ninyo. Ang pagkamatarong gikan sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. So kini di ay mo'y gusto sa Dios nga itudlo sa mga tao sa tibuok kalibutan, dili lamang ang Israel. Nga matod pa niya, ang pagkamatarong gikan sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Dili pinaagi sa buhat sa pagbantay sa kasuguan, kundi pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Kung pinaagi sa buhat sa pagbantay sa kasuguan, nan pinaagi di ay sa pagpadayon sa paghalad sa mga mananap o pag-ula sa ilang dugo. Pero dili matod pa dinhi gipadayag na ang pagkamatarong nga gikan sa Dios nga gawas sa kasuguan. Og kana matod pa ang pagkamatarong gikan sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Padayon ta. Alang sa tanan nga magatuo kay walay kalainan sa Hudiyo ug sa Hintil. So Hudiyo ug Hintil dili na wala nay kalainan. Ang iyang gipasabuti ni nga mahudiyo man ka o mahintil man,
ang pagkamatarong, ang justification, ang pag-remit sa sala, ang pagtanggal sa sala, ang remission of sin, madawat sa tao, pinaagi lang sa pagtuo kang Jesus Christ. Tuuhan niya nga si Jesus Christ mo ang kordero sa Dios nga magawag kang sa sala sa kalibutan. Wala nila Ato ipadayon. Sila, verse 23, verse 23 sa sanglit nakasala man ang tanan og nakabsan sa himay sa Dios. Hudiyo, hintil, nagsala ang tanan. Dunay balaod o walay balaod, dunay kasuguan o walay kasuguan, nakasala ang tanan. Kinsa may dunay kasuguan, mga Hudiyo. Kinsa dunay balaod, mga Hudiyo. Ang walay kasuguan o walay balaod, kinsa man, mga hintil, sama nato, mga non-Jewish. Di mga Hudiyo. Nakasala ang tanan. Pero sa atubangan sa Dios, kay nakasala man ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios, ang pakatanggal sa atong mga sala mauna karon ang pagtuo kan Jesus Christ. Nga si Jesus Christ mo ang kordero sa Dios nga nagawag sa sala sa atong mga sala. Padayon ta, verse 24. Sila pagamatarungon pinaagi sa iyang grasya, ingon nga gasa pinasikat sa pagkatinubos tungod kang Kristo Jesus. So karon gipasikat na sa pagkatinubos ang atong pagkamatarong, ang pagtanggal sa atong sala. Dinani ba? Nakay utang. Unya ang imong utang gibayaran nako. Kinahanglan mo tuo ka nga akong gibayaran imong utang. Kinahanglan dawaton nimo nga katong akong gibayad, no to imong bayad. Di mag-isip ka na karon sa imong kaugalingon nga ay salamat kay gibayaran nimo akong utang. Wala na ko utang dia. Wala na. Ngano man? Gibayaran ko na. Gibayaran na. Di ka ba malipay nga dunay nagbayad? Di ba maglipay ka, magpasalamat ka, pero maingon ka nga, di ko dawat anak imong bayad. Ako imong bayad anak, kay ako nang utang. Pero ang Ginoo nag-ingon nga, walay taong makabayad sa iyang utang. Walay taong makabayad sa iyang sala. Kanang sala nga utang, walay taong makabayad anak. Kay ang bayad sa sala, kamatayon. Amen. Na ug mamatay ka na, maghukom na ang Dios. Hebrano 9, 20, 27. Di ba? Humani ana, 27, 28. Humani ana, mao ang hukom. Pag mamatay na ang tao, na ako'y magbayad, suhulat kang mamatay ka. Pag kamatay nimo, maghukom na dayon. Og maingon nga ang tao gibutan nga mamatay sa makausara og tapos niya ana, mao ang hukom. Mao man usab si Kristo tapos makahalad sa makausap. Sa ato pa, ang gibuhat nga gitubos ta niya before sa ta mamatay. Kay pagkamatay daw nato, mao naman ang hukom. Nya og mobayad gyud sa atong sala, di nato dawaton ang gibayad ni Kristo nga mao niyang pagpakamatay sa atong sala. Hukman na ta sa Dios. Kay makatubang naman ta sa iya sa paghukom. So ani, sila pagamatarungon, balik ta sa Romans 3:24, sila pagamatarungon pinaagi sa iyang grasya ingon nga gasa. Hinatag gasa. Di na ka problema og unsa akong ihatag, wa ra ba ko'y karnero? Wa ra ba ko'y kanding kay pobre ra ba ko? Karon ang tanan aduna nay kordero nga halad para sa ilang mga sala. Nga mao si Jesus Christ. Kinahanglan lang tuuhan. Ug mato pa dinhi pinasikat sa pagkatinubos. Verse 25, nga gitanyag sa Dios ingon nga halad pa si kuli pinaagi sa iyang dugo. Gitanyag daw na sa Dios para sa tanan. Nga halad pa si kuli. Sumo lagi. Gibayran na niya ang atong mga sala. Gitanyag dayon ngadto sa mga tao nga ayaw na mo kabalaka sa inyong mga sala kay do na nay nagbayad. Kinsa man na si Kristo. Amen. Kinahanglan lang tuuhan ninyo siya aron nga sa dili pa moabot ang hukom o sa dili pa moabot ang kamatayon, madawat ninyo ang kapasayloan sa inyong mga sala. Amen. Another testimony ani diya sa Bible is diri sa Lucas kapitulo 24 versikulo 45 hangtod sa 47. Ang pamatuod sa kasulatan mahitungod sa Kristo nga mao kordero. Matud pa diya, og iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Kinsa ka salabutan ang gibuksan sa Ginoo sa mga apostoles aron makatukib sila sa kasulatan, aron makasabot sila. Verse 46. Og miingon kanila sa ingon ni iling naisulat nga ang Kristo kinahanglan gayud makaantos ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya gikan sa mga patay. Amen. Verse 47. Og nga sa iyang ngalan, mato pa din og nga sa iyang ngalan ang paghinulsol ug ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. So kinahanglan di ay nga ang tawo nga modawat kang Jesus Christ
Ang tao nga mutuo sa iya halad sakripisyo para sa atong mga sala, halad pasiguli. Kinahanglan maginulsol. Dili ka magpadayon sa kinabuhi sa kasalanan. Magpakadiyos no na. Hallelujah. Kinahanglan mag-inulsol. Kay ang kapasayloan na sa iya. Hallelujah. So pinaagi sa atong pagtuo, balik ta dinhi sa Roma 3. Verse 25. Nga gitanyag sa Dios ingon nga halad pasiguli pinaagi siyang dugo. Gitanyag ba gi-offer. Si Kristo nga iyang bugtong anak gitanyag niya aron dawaton sa mga tao nga mao'y bayad, nga mao'y nagbayad sa atong mga sala. So kung basahon ninyo ang Acts 4:12, walay laing ngalan nga gihatag sa sinong sa langit nga pinaagi niini maluwas kita. Mao na yung gisangyaw sa mga apostolos. Maluwas kita sa atong mga sala kay siya ang nagbayad sa atong mga sala. Okay? Gitanyag kana sa Dios. Pero ang mga tao uban kay dili mutuo. Ang uban nituo unta nga si Jesus Christ ang kordero apan dili gihapon makinabuhi ang pagtuo. Busa kinahanglan kita magtuo niini nga makinabuhi nato ang atong pagtuo niining gitanyag sa Dios hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. Nga magmatinuohon kita niini. Padayon ta nga mao ang halad nga pagadawaton pinaagi sa pagtuo. Halad to nga gihalad dawaton nato pinaagi sa pagtuo. Kini maipagpakita sa pagkamatarong sa Dios. Kay sa iyang kalangitnon nga pagkaminantoson gisayloan man lamang niyang kasalanan nga nangahimo kaniadto. Kini mo ay pagpamatuod karong panahona nga siya matarong o nga siya magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Jesus. So kinsa ang i-justify, kinsang tao nga pasayloon ang sala, hugason ang sala, kadtong mga tao nga may pagtuo kang Jesus. Matod pa diya sa bersikulo 26 sa Roma 3. Tuuhan na to sa liga nato nga siya gayon ang kordero sa Dios nga magawagtang sa atong mga sala. O sa kanunay sa atong kinabuhi kita nga Dob, yung saon man nga usahay pa kasala ano ba ta? Ha? Saon man Nituon na ta pero usahay lagi kay masipyat man. Kasala man ta. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 1 ug 2. Dili siya pari nga kagahapon ra. Dili siya kordero nga kagahapon ra. He is the same yesterday, today, and forever. Asa kanina sa Hebrews 13:8. So he is the Christ of yesterday, and today, and forever. Busa kun na mingon ta nga unsa ang makanako dili siguro ko makasulod ani sa langit gihapon kay masipyat man ko sa unsa ko yun. Sala ako. Naagya po ko'y mahimo. Although nabag-o naman ako pagkatao pero naagya po ko'y mahimo ba? Unsa may atong paglaom taliwala ng tanan. Dako kay tag paglaom kay naa man si Kristo. Madod pa sa unang Juan kapitulo 2, bersikulo 1 ug 2. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo niini mabutanga aron kamo dili magpakasala o managpakasala. Apan kung may makasala man gayon, kita adunay manlalaban nga mga tubang sa amahan kinsa sa Kristo ang matarong. Di manlalaban. So ma-rescue magyapon ta niya. Og siya, verse 2, og siya mao ang halad pasiguli alang sa atong mga sala. Og dili lamang sa ato rang mga sala, kundi dili sa mga sala usab sa tibuok kalibutan. So available di ay si Jesus Christ para sa tanang mga tao, dili lang kay para sa mga nagtuo. Katong nagtuo na. Kung dili katong wala pa nagtuo, may chance pa sila kung execute sila pagtuo. Pinana ang mga igsoon no? Naagyo tay paglaom kay si Jesus Christ. Matod pa din na through faith or by faith in Jesus Christ. No, ay akong basahon ang akong note mga kaigsoon no. Ingon diha, through faith or by faith in Jesus Christ we come to God or approach God. No, tungod sa pagtuo, pinaagi sa pagtuo, nato diha kang Jesus Christ nga mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa atong mga sala. Ang gitanyag sa Dios bayad sa atong mga sala. Nagduol kita sa Dios. Dili man ta makaduol diretso sa Dios ba ana? Kinahanglan ta moagi kang Jesus Christ. Nga naman ngano inana man nga moduol ta sa Dios pinasikan o pinaagi o tungod sa pagtuo kay mato pa believing we can receive His mercy because of Christ. Nagsalig kita nga madawat nato ang kaluoy sa Dios para sa ato tungod kang Kristo. Nga naman because He offered Himself already, that is for the atonement of our sins. Tungod ka iya namang gihalan ang iyang kaugalingon para pagbayad sa atong mga sala.
So una-una alang gani na sa Old Testament na taong nakasala, nagdalagan din, nag-confess dito sa pare nga nakasala ko. Oh. Unya, nagdala ko ani akong halad, sumala sa kasuguan, kay aron nga mag-offer ko para mahinluan akong sala. Di mingo din ang pare, sige ato ning ihalad kanto sa Dios. Iula din ang dugo adto. Unya ang pare, mao din ito'y mudala sa imong pangamuyo, dito sulod siya sa templo, mag-ampo siya para sa imo. Karon, kadto tao to siya. Pero karon, kinsa man ni si Jesus Christ. Niingon ka man Jesus Christ, Ginoo, nakasala ko. Amahan ka lang dito, nakasala ko. Kinsa man, diretso ka dito. Ginoong Hesus, nakasala gyud ko. Muduol ka sa iya, sa imong mga pag-ampo. Tabangan ko Ginoo. Dili naman mo ingon si Jesus, amang imong halad, amang kanding. Amang karniro, amang bakang na imong halad, wala. Di na siya mo ana. Igo lang nimo i-confess. Isugid nga nagtuo ko nga sa akong pagduol sa imo, makadawat ko sa imong kaluoy ug pasayloon nimo ko sa akong nga sala, tungod kay nagtuo ko nga ikaw mao ang kordero nga nagawagtang sa akong mga sala. Og dili lamang sa akong sala, kundi dili sa sala usab sa kalibutan. Nagtuo sab ko nga ikaw ang akong pangulong pari, ang labong saserdote nga mo'y among manlalaban. Ug tigpatiliwala. Dili na kamo adtong tawo nga pare, di ba? Wala na to. Jesus Christ ka na mga muyo. So ang Dios nga atong giduol aron mga muyo ta, adto ta sa pare. Kinsa may atong pare? Jesus Christ. Manang dito ta sa iya pag-ampo. Dito ta mangayo og tabang para pasayloon ta sa atong mga sala. Madawat na atong kaluoy sa Dios. So we have to take note and put into awareness that God is our Heavenly Father whom we are approaching for mercy. Di ba? Ato ibutang mga kaigsunan nga ang Dios nga atong langit ng amahan, siya'y atong ginaduol para magitinguhan nato iyang kaluoy. Tungod kay makasasala ang utang. Pero ang atong pagduol sa iya nasayod kita nga ang Dios magmaluluyon kanato. Tungod sa Kristo nga atong Ginoo. Unya makaduol gid ka ta sa Dios? Makahimo ka ta pagduol sa Dios? Makahimo. Because ang Dios nga atong ginaduol is ang Dios nga atong giduol naa siya sa templo niya. The body of Christ is the temple of God. Ang lawas ni Kristo, templo sa Dios. So nag-ampo ta kan Jesus Christ. Pero ang atong gipakigsultihan naa sa iya nga mao ang Dios. Mato pa din na sa John chapter 2 verse 19 to 22. Ang lawas ni Kristo mao ang templo sa Dios. Juan 2:19 hangtod sa 22. Balik. Importante mag-take note mo kay kining akong mga gipanghatag ng mga verses, inyo maning ma-review ng mga references. Ako na biya gitudlo sa inyo na apply critical thinking, di ba? Kinahanglan magpasinabuton o magsusi. Dili kay kung na kay madungog diretso ra ka mo tuo, walay pagsusi. Susingon gid nimo para ma-verify nimo nga kana siya tukma aron ang imong pagtuo kang Kristo sakto sa nga pagtuo. Di ka makadevelop og pagtuo nga dili sakto. Kaya ang pagtuo ra ba mag-aabot pinaagi sa madungog. Unya ko nang imong dungog sayo, di nakabatod kag sayo nga pagtuo. Wala na tukma di as pagtuo kang Kristo nga mao gi angay. Nya, Hebrewanon kapitulo 4 bersikulo 14 hangtod sa 16. Basahon na to. Hebrewanon 4 14 hangtod sa 16. Busa sanglit aduna man kitay dakong labang saserdote or labang pari nga nakalata sa kalangitan kinsa si Jesus, ang anak sa Dios. Panusganta pagkupot ang atong tinuuhan. Kaya ang atong labang saserdote dili siya usa nga dili ara mobati sa pagkaluoy kanato sa atong makaluyahon. Hinunua usa siya nga sa tanang paagi gitintal kan ingon kanato Ginoon wala siya makasala. Sa ingon ni ana uban sa pagsalig manuol kita sa trono sa grasya. So dapat di ay duna natay believing heart, matinuon nga kasing-kasing nga madawat nato ang kaluoy sa Dios. Iniduol nato sa trono sa iyang grasya. Mauna ang mga Christians, mauna ang mga believers, mga kaigsunan ng Jesus Christ, mauna ang church nga naadiha ilang pagsalig o ilang paglaro. Mudangog dayon ta dito, umato pa dinhi aron makadawat kita kaluoy o makakaplag kita grasya nga makatabang kanato panahon sa panginahanglan. Ang isa sa atong problema, unsa man kanako nga makasulod dito sa langit? Ginoo ayo na isa ikaw kukuha. O wala pa gid ako Ginoo, mahadlok ako kay basig wala pa ako mahigpit, daghan pa akong mga sala.
Pero ang gaihingpit sa Dios mao ang atong pagtuo. Ang gahimpito niya atong pagtuo kay kung makabaton tag pagtuo nga bugos diya kaniya, hingpit nga pagtuo kaniya, siya mo'y mopapa sa atong mga sala. Inaana na kita kay lahi man atong konsepto kay atong hingpito ng atong mga buhat. Na di man mahingpit mo nang wala. Mawala na lang hinuntag paglaom. Kaya atong aim, hingpito na atong mabuhat which is impossible para sa tao. Kaya giingon naman sa kasulatan nga walay usa nga matarong. Wala, bisan usa. Bisan pa ang tao nga nagpakamatarong nga nagnikamot sa pagkamatarong pero magpakasala pagyapon. Usa ang ato gayod nga kinahanglan ang gitudlo gid na sa Bible nga kinahanglan mahingpit ang atong pagtuo. Kay pag mahingpit ang atong pagtuo, makabaton kita o pagsalig diha kaniya nga may magamatarong kanato. Amen. Pinaagi sa iyang dakong kaluoy. Tanaw ni mo katong tao nga sige nato gihisgutan dinhi nga parisiyo o maniningil sa buhis nga nag-ampo. Ang maniningil sa buhis ang parisiyo, religyoso, expert sa balaod. Grabe niyang appreciate sa iyang kaugalingon diya sa tubangan sa Dios nga hatag mo siya kapulo niya gapuasa siya pirmi kadua sa isang semana di pagid siya kawatan, di pagid siya mananapaw, di pagid siya parehas maniningil sa buhis. O kanindot gikaya yang ipangisgutan siya pagkatao ang iyang mga good works. Pero katong maniningil sa buhis, igo ra gid siya panampok siya dugan nga Dios ko kaluy ako nga makasasala. So ang ato ron yung ginapangamuyo sa Dios ang kaluoy niya. Pero ang kaluoy sa Dios, the mercy of God, ang kaluoy sa Dios, madawat nato kay iyan ang gi-express diha kang Jesus Christ. I-express na niya. Mo na nga kung diha kang Jesus Christ, mosalig ta, makasalig ug makalaom ta nga maluluyon ang Dios nato through Jesus Christ. Amen. So what si Jesus Christ kani ingon magud na si Jesus Christ sa laing bahin sa kasulatan. Ang amahan wala dili siya mahukom. Gihatag niya ang tanan nga paghukom diya sa anak. So ang maghukom ang desisyon na Jesus Christ. Mo na nga pagbagampo ta sa iya, may utang Ginoo, kaluy tawo ko kay ako makasasala. Si Jesus Christ ang magdesisyon ano, kaluyan kanya og dili. Na daw bigay gi-express naman sa Dios iyang kaluoy through Christ. Kay nag-antos man siya sa atong mga sala. Nagsekripisyo siya para sa atong sala. So, assured kaayo ta nga makadawat ta sa kaluoy sa Dios. Naali na ang Hebreano 4:14-16, di ba? Magkabalo mo gud siyang maluoy sa ato kay nakasinati siya sa atong nasinatian. Kabalo siya mo simpatya sa ato. Unya sa John chapter 9, chapter 2 verse 19 to 22, kini man kong lawas ni Ginoong Hesus templo sa Dios. So talking to Christ is tantamount, equivalent ra pod siya sa ang pagpakikistorya nato kang Jesus Christ, equivalent sa mara nga nakikistorya ta sa Dios. Nga naman, nato pa din na Ingon pa ni Jesus Christ sa Juan Kapitulo 2, versikulo 19 hanggang 20. Kung si Jesus mitubag kanila, gubaan ninyo kining templo, patindogon ko kini sulod sa tulog adlaw. Ano na yan gitumbok anak? Katong templo nga ilan gitukod nga 46 years, nagsimbolo kato sa lawas ni Jesus Christ, nga mo ang templo sa Dios. Ug matod pa sa verse 20, ug ang mga Hudiyo na nagpanubag kining templuha gitukod sa sulod sa kapatan ng unong katuig ug imong patindugon kini sulod sa tulo lang kadlaw. Verse 21, apan ang templo nga iyang gipasabot mao ang iyang kaugalingong lawas. 21, verse 22, mao man gani nga sa pagkabanhaw na niya gikan sa mga patay ang iyang mga tinun-an na hinumdum sa iyang pagsulti niini. Og sila na nagpanuo sa kasulatan og sa pulo nga gisulti ni Jesus. So, si Jesus, ang iyang body is the temple of God. When we approach Jesus Christ, we approach God. Sa diyang muduol ka sa kang Jesus Christ, nagduol kita sa Dios. Kung mag-insulti ta kang Jesus Christ, nag-insulti kita sa Dios. Ang tao, asa man siya maghalad o magsimba sa karaan nga panahon, sa daan kasabutan. Madto siya sa templo, maghalad o magsimba. Karon asa man ta muduol, diha kang Jesus Christ. Amen. Ang giingon pag yun maka-igsunan sa Colossus 2:9 nga ang diha kaniya nagapuyo, in Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Diha kaniya nagapuyo ang kinatibuk-an pagka Dios sa lawas. So naa sa iyang lawas nagapuyo ang kinatibuk-an pagka Dios. Ingon ana,
So mahimo gid ni Jesus Christ ang pagluwas kanato. Hallelujah. Last, mga kaigsunan, gingon diri sa Juan kapitulo 14, versikulo 10, wala ka ba di ay magatuo nga ako anaa sa amahan, ug nga ang amahan ania kanako. Ang mga pulo nga akong gisulti kaninyo, wala ko isulti kini sa kinaugalingong kong pagbulutan. Hinunoa ang amahan nga nagpuyo sa sulod nako, siya mao ang nagahimo sa iyang mga buhat. Asa ang amahan nga mao ang Dios nato, naa nagpuyo sa lawas ni Jesus Christ. Amen. Kung giun sa kana pagka-plaster, ayaw na lang ko yung pungutan kay wa di ko makabalo kung sa kana. Kay wa sa kana gidetalye sa Ginoo o giun sa kana diha sa sulod sa iyang lawas. Niyon lugar ka nga duha, lugar tong dito sa iyang sulod. Dili na lang nato libugon kay Deuteronomio 29:29 nasulat diya nga ang butang nga gipadayag ato pero ang butang nga wala iya sa Dios. Pero ang gipasabot niya sa ato magkaigsuonan nga ang amahan nga naa siyang sulod, may nakigsulti di ay kanila. Busa kung kita makigsulti kang Ginoong Hesus, nakigsulti kita sa atong amahan. Kung kita nagampo kang Ginoong Hesus, nagampo kita sa atong amahan nga langit nga mao ang atong Dios. Kung nangamuyo kita kaniya, nangamuyo kita sa atong amahan nga langit nga mao ang atong Dios. So makaluwas ba gyud ang Dios kanato? Makaluwas gyud siya. Katapusan verse nga akong basahon diya sa Hebrews chapter 7 verse 25. Hebrews 7:25. Wherefore he is able to save them to the uttermost that come unto God by him, seeking he ever liveth to make intercession for them. Ang purpose sa pagkatao ni Jesus Christ para dunay mediator ang tao o ang Dios. Ang tao diya sa iyang Dios. Ang purpose sa pagkatao ni Jesus Christ nga nahimo siyang Lamb or Christ na siya lawas aron ang tao makasimba sa Dios nga doon na siya access, doon na siya tigpataliwala nga dili hinimo sa tao kanang balay nga gitawag simbahan, dili or templo, kundi si Jesus Christ. Kita ang nahimong siya ang nahimong access nato dadto sa atong Heavenly Father. Sa iyang pagkatao ang iyang lawas maoy nahimong templo. Wala ka kung adto ka libro sa pinadayag makita nimo dito na walay templo dito kay unya mubalik ang Dios, mubalik si Jesus sa dagway niya. Makita nato ang Dios sa iyang panagway. Hallelujah. Makahimo ba gid ang Dios sa pagluwas kanato? Balik ko nato Hebrews City 25, makahimo siya pagluwas kanato. Tungod kay buhi man siya sa walay katapusan. So siya may atong permanent. Siya ay mahimong permanent nga high priest o permanent nato nga lamb or cordero, permanente po siya nato nga permanente po siya nga templo sa Dios. Kay diha kaniya magasimba ang mga tao. Magasimba sa Dios. Magaampo, magapangamuyo. Hallelujah. Punto sa tanan, salamat kaayo sa inyong panahon, salamat sa inyong pag-join ng Igsoon.